12 ka magbanay ang nawad-an og panimalay sa Barangay Marilog proper sa Davao City. Human na apil sa pagdahili sa yutang gikatukuran ato sa sagunsong pag-ulan. 22 sab ka magbanay ang namakwit sa laing sityo tungod ng liki na sab ang yuta sa ilang lugar. Ano ang report ni Argel, relator. Igo na lang sa pagtudlo sa ubos kining mga residente sa ilang mga balay nga dili na mahitsura dihang naapil sa pagdahili sa yuta sa sitio Balite, Barangay Marilog proper, Davao City tungod matud pa sa sagunsong pag-ulan sa miaging semana. Dili na matud pa nila makuha ang ilang mga gamit, sanglit delikado na ug lalumsab ang gikahugmakan. Saka na ko diri. So man nga nidagan namang yuta dito. Nidagan makita yun ko sa kuan nga nidagan ng yuta kay nagsandig ko sung bungbong. Kuan, samang pala sir, sa likod, una na niya, anak siya ni Dawn. Nya, pag gumanak, ingon to akong bana nga, pagawas ko nami. Pagawas na ko sir, kay, ang ako nahunaan ka itong itiim na ko sa purpose ba, gibalik na ko sulod. Gisingitan ko sa akong bana nga, ayaw na lagi diha, kay, di ako nagbangag yan sir. Grabe ang nahiagumang danyos labi na sa kabalayan sa mga residente resulta sa pagdahili sa yuta. Maayo na lang matud pa kay hinay-hinay ang nahitabong pagdahili busa nakahigayon pa ang mga apektadong residente nga makagawas sa ilang mga balay una pa man kini nahugmak og nadala sa yuta paubos. Luyos sa hitabo, nagpasalamat sila kay nakabantay sila og walay bisag usa nga naangin sa maong landslide. Misubay matud pa ang tubig sa gitupo nga yuta nga wala pa nabutangan o konkretong shoulder unta sa dalan. Kaayong ko nga, kanigit siguro ang dahilan. Kay naana ang tanang tubig ba? Kay tanawag ko ang kalsada, anak tanan drop, tanan ang kanang tubig kung mag-ulan. Tungod sa pagdahili ang ilang silingan, voluntaryo na nga gibungkag ang ilang balay. Human giabisuhan nga delikado na gayud ang lugar. Pasig mamlak ba? Mayroon, napay pasalbar ba? Asa mo balhin? Babaw. Taas. Oh. Ana sa 7 ka mga balay ana danyos, diin 12 ka magbanay ang apektado. Kumukjud ang yuta. Then mo adto mi dito katong time tong Biyernes mo uyog jud siya. O mo tong pagkagabi ato tusuking ulan ni likas na lang gid niya. Ginapaabot na ko ang taga city sa Ster kay amo ang i-monitor ang mga yuta kung safe pa ba or dili na safe, then pakitaan na po na magpaagi kung asa sila i-relocate. Sa Upper Kibalang sa samang barangay, temporaryong nagtiner sa Kibalang Elementary School ang naasa 22 ka magbanay o hapit gatos ka individual. Human gipapakwit dihang nakitaan sab og pagliki ang yuta ay katukuran sa ilang mga balay. Gani, dunanay balay nga mibulag na ang poste ug ang pader tungod sa pag-uyog matud pa sa yuta. Kauban si Metro Awing sa kamera. Ako si Argel, relator para sa One Mindanao.